Game on! Kay nagsugod na kaganina ang Game 1 sa final sa NCAA Season 97 Women's Volleyball Tournament. Sa pag-atbangay sa three-time defending champion nga Arellano Lady Chiefs ug ang undefeated team nga CSB Lady Blazers, nasakmit sa CSB Lady Blazers ang kadaugan, human gilampor na sulod sa tulo ka set ang Arellano Lady Chiefs. Nahimong dikit ang atbangay sa duha ka grupo sa unang set sa dula, apan mas may patigbabaw ang kahawd sa CSB Lady Blazers nga nakuha ang punto sa unang set sa score nga 25-21. Apan pagsulod sa mga misunod nga set, mas paspas kining nahuman sa CSB Lady Blazers diyang milamang sila sa parehas nga misunod nga set. Nagpabiling undefeated ang CSB Lady Blazers ug unang nakakuha og puntos para sa best of 3 games sa finals sa NCAA. Samtang atangi ang Game 2 sa NCAA Season 97 Women's Volleyball Finals sa Biyernes, July 22, alas 2 sa hapon nga live sa GTV.